Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Barbie lagi ang pangalan sa munyika. Gilang good. Ganahan magtawag niya munyika. Sa munyika no? Tubag munyika oh. Gusto ka mahagwa sa imong munyika? Ikaw di ay. Bangon noon ka. Mag-CR ko. Dali, ikaw na sa tupad ni Barbie Dal. Barbie? Barbie doll? Ala, kanindot. Ako kuguson mo ni ka, Sarah, ha? Hinaya, ha? Gigi. Lo. Anton? Nga na nangabli ka man? Wala na ikaw sa bata? Ngano diyay? Amo man anak munyika. Gawas din ni Anton. Wa kay labot sa mong anak. Kadungog ka? Wa kay labot sa bata. Sarah, nasayod ko. Ug akong giangkon nga nakahimo kog dakong sa bata. Tungod kay wala ko siya angkon. Pero dugo siya sa akong dugo. Gawas lang ko din ni Brad Anton. Sukurag kayo sa raw. Tingali, ihilak na sab siya. Ginagawas na pa. Dong, di mo ko mangita gubot, Dong. Gusto lang kong kumutan o gumuhikap sa bata. Dili. Di lagi sugot, Sarah. Pay ka pa lang gugus bata, Dong Mateo. Ay, ilabot ba? Ako ni siyang munyika. Dong. Ingon baya ka. Kung pakasal ko, Sarah, doon ako munyika. Doon na jud di ay ko munyika. Guwapa pa jud kayo. Tawa parehas minaw. Takdaran ako, Brad Anton. Liwat kay nako munyika. Gawas na din ni Anton. Sarah. Gawas na! Gawas na, Brad! Tumong ko! Tao, tanawa. Katawa munyika. Paggawas ka. Gawas na ba, Brad Anton? Sige. Mugawas ko. Sarah, pasaylo agi ko sa akong katalawan. Pasaylo ako. Uy, Dong. Di mo dagikan, ha? Nganong am ko nila pahikapas bata. Gusto ka mo ikaw, bata? Ganahan magayon ta kumukugos pero di man ko nila hatagagi gayon nga makaduol ko sa kong anak. Abi kay imo man nakita ang bata, imo ring ang kunon. Pero ganito sa diyang giingnan kang Sarah nga mabdo siya, nagkabuang ka. Hangtod haylo mo si Dong Mateo, anong pakasinan Sarah? Gusto ka. Oh. Sa diyang nakita na ko akong anak. Murag mitan-aw siya nako og nanudya. Uber sa kadang da. Uber sa... Mitanaw gid sa bata? Mitanaw gid ang bata ni mo? Makita din na nga bag-o pa man ang gianak. Bisag gunitan ra nako bata. Ila pag kong tawan. Ikalay sabot ni Sarah dong. Si kinsa man tingalingan imutang sa lugar ni Sarah. Mabati bigi nagkasilag ba? Di gyud ka ilhon si mong anak dong kay askang pinanggaan rabang Dong Mateo ang bata. Gigabaan matingali kong Sarah. Anong day dong Anton ha? Di mo sa to hibintaan ka tong imong gikaubas kasal? Wa mo ko'y pagbati no bayhana. Para ram to siya kung magkinanglan ko kalipay. Jalan. Mahimo rin mo patong ka babae dong bisag wa ka na igugma? Saman, gusto ka? Ha? May masugot na ko na dong? Na, pero bayad ka. Di koy. Makating pa lang ni ako Ay, madton lang ko sa opisina eh. Dong Anton. Kaon sa man?
Kung pulaan ka ito yung tibay ba, ha? Pasan ako, ha? Oy, di to mo kubit nimo. Ha? Ano naman? Di makagwapo. Papag kay Wawards. Ha! Gibaya di ka itong gikauban mo sa kasal? Woy, ano bayad man ko nga? Gwapo man ko. Ah, gwapo ka. Ikaw rin gibayaran doon, Anton. Wasab, nagka-vibes lang giming duha. Og, di ko gusto kasal. Di sad siya gustong manganak. May pirming pills bugag aron di mamabdos. Awa ba? Anong mama mo gipapil si Daisara dong? Aron dito to mo Ya, mapdos? okay kalibutan na ng pills oy. Si Amy Ray Suhito ana. Kisingan? Amy? Dali arang hinumduman yang siyangan sa kay mubura mo kayo, imi. Unay laing imi diha. Gago. Ay. Di gihapon ko malipayon uban ni Amy. Unsa? Si Sarah ra gyud mo ay akong kalipay. Lagot ko, bradang to naguda. Bibi, akong tawagan kung wapa sila kaubi. Ayaw pagawas, Mateo, ha? Ah, Dili ba ako gusto nga mag-away mong duha tungod nako? ilak man ka. Ganihara to. Tungod sa akong kalagot. Karon wa naman ko mohilak. Ayaw gid pagawas. Lagot guda. Maobitaw nga ato na lang ta mamuyo sa amo. Aron makalikay ko ni Anton. Samot jud ako lagot sa brad naku Anton. Mateo, Siya man, birmi ba sa daan basta ilak ka? Di lagi ko gusto ilak ka, Sarah. Lagot ko. Mateo. Di ko ganahan ato puyo inyo. Kay hadlok ko imo papa. Tungod man ato brad Anton ako. Dili lagi ko gusto magkaaway mong duha. Siya man sa una-una bi. Nganong ani man jud siya. Ni aman sa dinhi magpuyo. Inyo maning bay. Wagan ni na siya tuog din ni amo. Na, di na ta mag-iskot niya. Dini lang ka. Tanaw na ko na pabasigbin. Unsa? Bad man siya. Pareha siya sigbin. Mateo, imo siyang maguwang ha. Wag ko gumagawang dito. Mateo, imo siyang igsuon. Maguwang pagyud nimo. Sigbin to siya. Husto na be. Tanawa. Mihilak na lang hinuon ang manyika. Dali ako manyika. Kubos ka papa. Aron away ako manyika. Wa man tubagan ni Anton ang akong tawag. Nagbinag ko ring tawhan na da. Labing siguro, tuan na siya sa ilang opisina. Bahala na. Dili na ako siya pahibawon. Ako siyang kapason. Karon ka pa mo report? Sorry ma. Dito mo ko sa atugod. Dito ko nagdugay. Nagsamok-samok ka na sab dito. Ha? Pagsamok dahil nga gusto naman kong makakita sa kong anak. Kung ako pa'y nahibutang sa dapit ni Sarah. Ha? Imo nagisalikway ang iyang gimabdos. O sa pabay katarungan nga mutanaw ka. Nga mugunit ka sa bata. Nagbasol ako ma. O wahina, Anton. Ang samad nga ikaw mismo mo ay misahman sa kasing-kasing ni Sarah. Laom o dot. Nga lisod ng ayuhon. Niya pagyapon sa kong kasing-kasing sa Sarah ma. Asawa na siya sa imong manghod. Ako pagyapon sa gigug mama. Nahibaw ka ba? Ikaw yun mo uy muguba sa pagpuyo nila ni Sarah. Og ni Mateo. Gusto ni Sarah nga adto na sila mamuyo sa ila. Aron malayo siya nimo sa hingpit. Pero dili mo sugot si Mateo kay mahadlok sa amahan ni Sarah. Anton, pangita na lang sa imong kalipay. Dili ma.
si Sarah ug ang among anak mo'y akong kalipay. May maguba nga balatian sa imong pagpamugos. Anton, ayaw intaw ni mo ang imong kaugalingon nga mo'y maguba sa malinaw na tong pagpuyo. Please, Anton. Tabangin ko ma, please. Unya, ang imong kalibing. Wa ko'y feelings niya ma. Wa ko may gugma niya. Ako siyang buwagan. Sigurado yung makugang si Anton kung iya kong makita. Ako na siyang adtuon sa iyang opisina. Kinahanglan tumanon kung akong gisa ni mama. Buwagan ako si Amy. Hi! Oh, Nakugang ka no? Ni anasad ko. Anton, nganong wa man ka manawagdaan nga muanhi ka? wa ka malipay nga ni ako. Wa bagog kong magtuo. Anton. Oh, Oy, doon na ka man di ay bisita. Mabalik lang unya. Kadiyot lang, tita. May mo makigsulti ni mo. Gusto lang ko mangayog sorry sa nahitabo sa kasal. May mo, tita. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!